Maayong adlaw ug kumusta mga idol? Nakalaag na pod ang Sakayan Mix Vlog ug padulong mi karon sa Boston, Davao Oriental. Kauban akong mga iyan ug igagaw. Kupostila day mi niagi ani ug mo ni ilang lugar diri sa parting sa bukid astang Bugnawa. Nagpagspags ang dalan pero nindot kaayo ilang talan-awon diri sa bukid. Sa katugnaw mga aktor oh. Ug nihapit pod mi diri sa kadali sa Liwagwag Falls. Nindot pod kayo ilang sapa diri. Nindot kayo ang mga formation sa mga bato sa sapa. Gikan nami sa Boston lingig pero ni balik mid kay wala mi matulugan dito. Maong nami diri sa Camp Sotera sa KTL og diri mi mag ikay sa among mga pagkaon. Pagkaugma, balhin na po mi og binyo. Diri yon ta mi sa Curtin Falls sa Baganga. Pero wala mi na lahos kay baha. Mong nibalhin mi diri sa Carolina Lake. Diri Japon sa Baganga. Nindot kayo ang lugar. Og tinaw kayo ang tubig. Og hasta pong tugnawa. Nasa 60 to 70 feet ang kalawmon. Ani na lake. Pagkahuman, diretso mi og mati. Padung uli pero ni hapit mi kadali diri sa Sleeping Dinosaur. Daghang salamat sa inyong tanan mga idol. Unta na enjoy ninyo ang among trip. Ug salamat sa tanang nag-subscribe.